Mga igala, kumusta og mayong adlaw kaninyong tanan. Akong ipakita kaninyo ang usa ka talagsaon, pero pwede tang makakuha og source sa atong panginabuhi. Pero usahay baliwala lang kanato. Sama nini karon. Kung inyong makita kini, basura, ligid nga di mapuslan. Oh, kini gihimong disenyong pato 800 ni. Kini pa ligid gihapon, sudlanas bulak. Oh, sayon ra kayo, di ba? Kung duna tay idea, pwede tang mukita. Og diha sa mga butang nga atong makita, pwede pud natong mahimong panginabuhian. Nindot kayo. Busa, kung kamong mga unsay makita ninyo og hatagan natong bili, adunay posibilidad nga mo income di eta diha lang sa gisalikway na sa uban. O, di ba? So okay ba kaninyo mga guys? Okay?